Simulation exercise sa pagbakuna ngadto sa mga barangay sa Cagayan de Oro City gisugda na isip pagpangandam sa mas halapad nga vaccination rollout. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sanglit halos tanan medical frontliners sa Cagayan de Oro City ang nabakunahan na kontra COVID-19. Nagpahigayo na ang City Health Office ug DOH Region 10 og vaccine simulation exercise ngadto sa mga barangay. Kini aron maplastar ang vaccination rollout sa komunidad ug galing moabot na ang dugang supply sa bakuna sa syudad. Usa ang Barangay Lumbia sa labing daghang populasyon sa mga residente dinhi sa Cagayan de Oro City. Busa usa kini sa target sa City Health Office nga matagaan sa bakuna. Sa Barangay Lumbia, kapin 25,000 ka mga residente ug anaa sa 2,000 ka mga senior citizen ang nakatakdang bakunahan. Lakip ang kapin 10,000 ka mga residente gikan sa hilit nga mga barangay. Sa dry run, kapin 30 ka mga barangay workers ang musalmot. Buot sa CHO nga makabakuna og 70 hangtod sa 100 ka tawo matag adlaw. Plastar na ang vaccination center gikan sa waiting area, registration, counseling, screening, vaccination ug post-vaccination evaluation. Kung makita na nila, i-check, okay na ni. Makoreksyon na nila unsa mong kulang, unsa mong sayop. Para smooth ang among in the future nga nanagyo actual nga panghatag sa bakuna. Nagpahigayo na sab og dry run sa West City Central School sa Barangay Carmen ug sa ubang barangay sa syudad. Nanawagan ang otoridad og kooperasyon gikan sa katawhan aron magmalampuson ang pagpabakuna kontra COVID-19. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.